Samtang sa Dagmayan sa Lapu-Lapu full force ang kapulisan sa pagpatuman sa kapsay ug kalinaw atol sa traslasyon nga ipahigayon usab ugma sa kadlawon. Abagan sila sa mga barangay peacekeeping force. Ani ang akong report. Gipaniguro sa Pangulo sa Lapu-Lapu City Police Office Senior Superintendent Limuel Obon nga hapsay ang pagsugat sa mga oponganon sa imahin sa Senior Santo Niño ugmang adlaw. Gikan sa simbahan sa St. Joseph sa Mandawi City, dadon ang walang bata sa Lapu-Lapu City alas 4 sa kadlawon. Tagbuon kini sa mga dibuto pinanguluhan sa mga opisyal sa Dakbayan. Idiritso sa National Shrine sa Birhen sa Regla, diin ipahigayon ang misa. Limitado ra ang makasulod sa simbahan. Adunay mga widescreen nga imuntar sa gawas. Human sa misa dadon ang imahin Samuel Usmeña alang sa pagpahigayon sa fluvial procession. Ang rutang maagian sa traslasyon o mga dapit nga konektado sa kalihukan adunay persas kapulisan nga ipakatap lakip na usab ang mga force multipliers gikan sa nagkadaiyang sektor. Basta maximize na ako ang akong strength diri plus around 5,000 mga students and then mga around 400 nga mga BPSOs and then mga yung CLAF nato. And then other pa nga mga force multipliers na ito, gi-maximize gud na mo ang ilahang utilization. Samtang may pahimangno ang Lapu-Lapu City Police sa katawhan nga mutuman sa lagda ug likayan ang pagduot-duot aron dili mo sangpot sa stampede. Kinahanglan mag-amping sab sila aron dili mabiktima sa mga kawatan. We appeal to our devotees nga mag-cooperate sila kung hawion na sila mo alun dili maiwasan nato ang stampede. Uban ni Rinante Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.